Straight to the point. Atong balikan mahigala na itong mga isgutanan dito sa Kapitolyo. Oban mahigala ining Gobernador Gwendolyn Garcia, mga kaigalaan. Kaya sa ako nangingon po bida, unsi na lang kaadlaw ha, pero magbantay pa ta. Kay wa ta kasabot unsa pay mga himuon ining Gwen. Pagkadakong kadaot, ha? Inihap na lang niyang mga adlaw, pero pagkadakong kadaot nga mahimo mga higala ni Gwen ngadtoon niya sa administrasyon ni Pambari 4. Mo nang niingon mahigala sa Pambari 4 nga kini mga higala murag last minute nga political sabotage. Straight to the point. Kay ang i-deliver ni Pambari 4 ngadto sa katawhan ang healthcare gyud. Unya lawgawon mga higala ni Gwen. Sama gutong 1.2 billion og nakalusot pa may gani kinabantayan nato. Nya karon nag-issue memorandum mga higala kay nako noy pabutangan o mag-create og trust fund number 1 sa inyong enumeration nga aron mapadayon mga higala mao kining suri-suri sa Sugbo. Iya mo nang pagka-wording sa ining iyang memorandum. In our continuing efforts to alleviate the lives of our constituents, sa ato kunong pagpadayon sa mga paningkamot aron mahupay ang kinabuhi sa atong konstituente. Hupay si mong kagaral. Mahupay kanang unahong may ka mahupay unsa nang gidagaw day unsa may laing binisaya ana. Mura man siya mga higalag. Ha? Kuan ka maduda ta nga unsa man gawin mo? Manay ko example kinis gawin mahigala na sama ni itong Manny Pacquiao lagi. Ato bang iyang kontra si Juan Manuel Marquez. Niya prima donna magas Manny Pacquiao atong panahon na. In fairness Manny Pacquiao kato pag sugod-sugod pa niya mahigala nga sa champion niya okay to niya kadugen kumpiyansa niya marag kampante kay ba. Igo bitas kinumo Marquez mga kagilaan bida. Hapla da sa canvas oy. Diha mahigala nagkatuog kadali sa Manny Pacquiao sa boxing ring. Pagmata niya mura sa nakaingon nga Buboy Fernandez tong iyang coach og ingon sa boy unsa man tong multikab kadasbag nako sa plate number ato. Moras Gwen mahigala ha. Pagkaigo sa power punch natong Mayo 12 dawa pa mahigala sa saktong kuan karon. Og sarilo pa ni nga dipulso ba nga wa ni mo gisulot pagbalik ni mo gisulot wa pa mo tug-an saktong oras. Kinahanglan nga imo pang i-reset og klaro. Unsa man ni siya mga higala giuna pa niya ang suri-suri Sugbo. Katiaw mo na sa pagbisaya kanina dayo. In our continuing efforts to alleviate the lives of our constituents, sa man na pagbisaya nimo? Sa atong padayon nga mga paningkamot aron paghupay sa kinabuhi sa mga konstituente. Paghupay, pagpalambo sa maning alleviate, paghupay man o pag isos Ginoo ko. Ano sa bantaon ka Gobgwen, ha? Unya niya mahigala suri-suri Sugbo pero gigiuna. Kana suri-suri Sugbo nimo mo ni nakapildi nimo nya mo ibutang unahon nimo aron nga imong iamong pos pamila. Ayaw kay wa naman ka, gi-reject naman ka sa mga Sugboanon. Kita ka makabungog nga rejection ang gihimo sa mga Sugboanon nimo natong Mayo 12. Wa nay trust ang mga Sugboanon nimo, ha? Ihatag nato kang Pambari 4. Karon no unsay na nagkakadlaw ha? Sa pamay mong himuon din ha. Karon pag ko kasugat na ning klasiha nga inihap na lang mga adlaw pero porbida daghang pag mga panghimuon mga higala nga kwan. Ha? Pag hinahinay nagpamutos siya, wa pa magkamamutos. Boy no, oga Pacquiao nimo nang lipat bahay siguro madar, siguro nag lipat bahay og kwan siguro day. Basig unya sa Hunyo 30.
Untong tutok sa Hunyo 30, kinaran nga hapsay na diha. Ha? Usik-usik kag kurente niya ha, basta yung pa-aircon pa kayo ng Hunyo 30. Hunyo 30 sa untong tutok. Wa na labot, tig-abot na ka, check out na ka ha? 12 noon. Ang giingon sa konstitusyon, 12 noon mo check out na ka sa Kapitolyo. Wa na extension ha. Ako lagi katawa mahigala, wa pag sa kadawat hantod ron. Di na mahimo mo extend, parehas na sa kwan, hotel. Kana sa hotel bitaw nga mo check-in ka karon. Check-in mo na ibang hotel alas 2, mo check-in, check out ugma alas 12. Ang uban sa di pa check-in ka alas 3 dugayaw kanang hinlo pa kuno. Pero kasagaran alas 2 aday. Pagka ugma alas 12, check out gyud alas 12. Nya na po ibang mga hotel nga kuno hay tawag-tawagan ka. Alas 11 gani tawag-tawagan na kaday nga. Kana service siguro na yung mga importante diha nga kuan. Dili ba satul ba nga pag-ingon nga alas 12 ha, pahinumduman ka alas 12 wa na ka diha. Tawagan ka kunuhay sa kanang ilang front desk nga ingon ka nga sir basi doon na kay mga bag nga akinaran kag mga muda mo assist nimo naara mi sir ha kay pagka ko naara tay mag-assist kay mga muda sa mga bag. Pagpahinumdom na nga alas 12 sa udto okay na ka. So karon pa lang daan amo na kang pahinumduman Gwen nga alas 12 sa Hunyo 30 ha. Og kinahanglan nga kinani ang kuan ka og sa hotel pa ni wa na ni extension ha kay manghinlo para ba ang kuan para gamiton na sa sunod nga guest. Sabay taon ka ha. Pasir ba abda kag laon alas 2 pa aircon pa sa Kapitolyo na kana kwartar bas katawhan ang gamiton para sa aircon. Wa pa siya kadawat hanto doon. Kay mo lagi na pagpermiro niya pakita dito sa Robinson's Galleria. Miingon man siya nga mura siya napilde. Siming defeat man. Si mura, mura sa mong kagaral. Mura sa may nagdamgo ba nga murag napilde. Di good kay mura, pilting pagkapildi ha. Karon ang mga mayor pagsunod niya pakita katong mga mayor June 3 man today. Napakita sa mga mayor June 3. Sa laktod nga pagkaistorya gikan pagka Mayo 12 daw og sa boxing pa mo na wingig siguin ba. Nakatuog mahigala sa boxing ring. Ora kuan sa lipong baka bitaw wa sa ambot sa kayang gihimo. Wa gyud sa magkasulti dayon og kuan pag primero pakita nito sa Robinson's Galleria iyang gisulti nga mura sa napilde. Pag abot mahigala sa June 3 usa pa siya miingon sa mga mayor nga moprotesta ko kay kana na ang gitikasan ko sa machine. Naabtan og pila ka adlaw dulan sa tulo ka semana day. Una pa siya naka-realize nga mosulti na karon nga kining machine gitikasan ko. May na lang gani kay ang magkisa may pasingin lain. Kadto bitong iyang suspension ni Martires. Di man nas Martires sa tanawa. Suspended siya si Conchita Carpio Morales pati ombudsman kanadto. Isa man kadto grabe na ba to credibility sa si Conchita Carpio Morales. Suspended siya 2013. Wa man siya maminaw, wa man naog. 2018 suspended na po siya. Di gyud po manaog. Kung sa congresswoman sa ito panahon na, wa ma-implement. Karon si Martires, suspended siya, di sa manaog. Nya yung gipasinginlan si Duterte kay kuno, ang nagtudlo ni Martires pagka-ombudsman si Duterte. Tiyaw mo na si Duterte tuwa na sa dahig mo pa'y pasinginlan. O bakasulti pa si Duterte, may gala, di ba tugutan nga ma-interview sa media, o bakasulti pa si Duterte, unsa na prison mga ikaw dire. Sa kinsa ay pasinginlan niya, kadugayan na sa Romualdez. Karon na huna siguro niya, mo na nakalangan ni Gwen. Pag
sulti sa mga mayor nga mo protesta siya. Ang nakalangan niya mga higala og huna-huna siguro nga unsa may akong pasanginlan ani gyud. Ha? Naguna-huna siguro siya nga nalangan sa sulti nga protesta siya. Mura siya kwan? Ha? O kinini ang nya karon ang iyang pasingilan kining mga kwan lagi automated counting machines. Unsa asa man dapita ang imong limbong Gwen para maklaro to ba? Ato unahon sa liluan Gwen. Outgoing Governor Gwendolyn Garcia tawag ni mga mayor kanang ilang pagatuban sa mga mayor ilang mga naong puting luuya. Kay tanawa god kung imong tan-aon una-unaon nimog maayo. Niadtong pagka-suspension ni Gwen pattern man day pagka kuan gyud niya suspension ka. Nanggawas na itong mga kuan pangtawagan na gud to Oroy. Ang mga mayor mga higala ingon dayon I stand with Governor Gwendolyn Garcia. She's a great leader na. Ato pong mayor pikas pod mingo pod I stand with Governor Gwen. Daghana di ko na nanganlan to mga mayor ha nga issue ng statement ato pagka suspension niya day. Daghan issue statement day dili ka na nanganlan ha. Total kahibaw naman mo karon. Nakahibaw naman mo kinsa to mga mayorat. Kuan dayon sila issue statement na I stand with Governor Gwen. Dito speakers nagkuros sila. Nagkuros mga higala og issue statement nga they stood with Gwen Garcia at that time. Paggawa sa suspension sa ombudsman, daghan iyahig pa issue statement. Karon, di naman ombudsman nagpa naog sa Kapitolyo ang katawhan naman yun. Mayo 12 di pa kanaog sa katawhan. Wa nagay mayor karon ingon nga I stand with Gwen. Atong panahon na ombudsman man, gamahanan ko ng ombudsman pero ka-afford yung mga mayor nga I stand with Governor Gwen ana. Karon katawhan naman ni papahawang Gwen magigalas Kapitolyo. Wa ko kadungog dili usa ka mayor isog statement. Nabawa kanila gud pag suryan Gwen magigala ang mga naos mayor mamuraga. Unahuna sa mga mayor Gwen unsa man tawo des Gwen. Dai usa og gilabdan sa kinsa man mayor ani. Be freeze ko no dong. Kinis gun-gunhi ka ning usa nga picture. Gun-gunhi ka nino kaning usa nga labad iyang pagsulting Gwen kinsa man ni. Isa maning mayor na ka kon kay kisa nga mayor ni kining Now, nagunit sa iyang nga gilabdan nga samtang nagsultis Gwen nga tikasan sa masin. Wa gaba. Gitikasan. Lima ka nagitikasan imong gi-question ang credibility sa kumilik. Kaysa may heads kumilik nga si George Garcia man, pareha man mo kapilido. Ayaw kung ina nga George Garcia to ani laban ni Pam. Kinsa man ni kasama nakaila ining mayor. Kining usas gun-gunhi ka ni. Naklaro man kining usa pagsulting Gwen nga gitikasan kus masin laban yang Awa. Si Cabaron na day? Maklaro ba? Sin Mayor Inocentes Cabaron sa Moalboal din eh. Mao ba? Tao, pagsulting Gwen nga kuan. Labad yang mga higalang gitikasan kus masin na Gwen. Inay na hilom-hilom na ta mga higala ni ana mapod ni balik ng isyu no sa memorandum. 11 kaadlaw na lang gyud siya mga higala pero bida. Pagkadako dako gyud pong bantayanan nato ining kalakiha. Nya sunod Lunes 23, pizza 23, mo na session sa provincial board. Di na po siguro mo session nagka June 30 day. Oy nga napay palusot. Usa na ka Lunes tingali mahabilin nga mo atong bantayanan, no? Pero si Gwen bantayanan pa nato ni kay kana na ang samtang di pa nimo check out din ha. Daghan pa man ni panghimuon god. Straight to the point. Now sa pikas bahin mga kaigsunan, ni aning post sa usa ka doktor. Ako lang ni mahigalang tagag-pagtagad gyud kay nanggawas naman ni mga post karon. Labi na napildi na si Governor Gwen. Ang uban muragwa kayo'y kaisog sa naa pa siya mahigala sa kinini ang Kapitolyo na pamanahantod karon 11 kaadlaw na lang. Ato nang inihap na niya mga adlaw. Unya nakabasa ko ini nga post day mga May
May 14 din nga post. Na ako nang hisgutan unta. Nya human tungod sa kadaghang mga issues ato na nalimtan. Nya karon nag-issue naman po ni sa memorandum gud si Gwen. O nya sa iya ra bang memorandum nga ngadto attention kuno Attorney Roy Salubre, ang Provincial Treasurer sa Province of Cebu, na maghimo og trust fund unya pabutangan gyud ni mga higalag budget ang Suroy-Suroy Sugbo mo number 1 din ha. Suroy-Suroy hala Suroy-Suroy iuna ning kiat-kiat. Ato na ning agi katawa ha. Kaya ako mahigala nagbasa ko ning post sa usa ka doktor. Medyo mura ba og kanang kuan ba subo bang pamalandungon nga mao ning nahitabo sa atong mga provincial hospitals sa panahon mga higala ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Straight to the point. Mao na nga moingon ko kadtong kapildihan niya niadtong Mayo 12 kabubuton to sa katawhan o giniyahan sa kahitasan. Straight to the point. Wa pay labot ang MCWD ha. Kadto ako na tong gisgutan to sa tubig. Arita mahigala sa mga provincial hospitals o mga district hospitals under mahigala sa probinsya sa Sugbo. Straight to the point. Mo na nga kining imong memorandum Gwen. Unsi na lang kakaadlaw na naa. Dili na ni mo'y priority. Gisulti na ni Governor-elect Pambali 4 nga dili niya prioridad kanang suroy-suroy. Straight to the point. Kung gusto ka magsuroy-suroy, hala suroy nitong imo. Ayaw gastuhan ng kwartas gobyerno sa suroy-suroy. Straight to the point. Purbida ning kalakiha indekin. Nya kanang mga foreigner nga naa o kanang mga moapil sa suroy-suroy kunuhay. Nibayad po na sila. Plus mo paghawas pagkwartang Kapitolyo. Bida. So, ayaw pagbuot-buot kung unsay priority sa sunod ka gobernador. Wa na ka, babay na ka Gwen. Ikaw may manager sa probinsya Sugbo, sod sa 15 ka tuig dayken. Kay siyam kasunod-sunod nga termino niya, siyam kasunod-sunod nga tuig nga say gobernador na putol na nahimo siyang congresswoman unom ka tuig. Plus nahimo na po siyang gobernador sa unom katuig. So as manager sa Kapitolyo, gitagaan kag 15 katuig. Pag dumala diha. Wa na makauyon ang mga tao nimo kay imong priority lahi. Inay di ay daghan tabangan na nasusuroy hinong ka. Tanawang kahimtang sa atong mga district hospitals. Mo nang kining imong memorandum. Wa naman ta ko maka naan na ni naprinta naman ni kani adto ning iyang kuan ni doktor kani usa ka doktora. Wa na lang ako ni matagaig pagtagad kay na daghan namang mga issues. Medyo nalimot na lang ko aning issue ha, pero pag butang niya og kuan karon memorandum na pod nga butangan og gahin sa kwarta ang Suroy-Suroy Sugbo. Kining iya mahigalang mga programa ayaw na din ha. Trust fund memorandum. Kay ang bagong manager, bago karon nga tahasan sa mga tao, gisaligan sa mga tao si Pam naman. Unya unsa may naka hinungdan nga si Pam mo ay gusto sa mga tao tungod kay gusto sila nga matagaan og prioridad ang healthcare. Wa na sa kauyon ni mo Gwen. Kay mo man nagiingon, asa man inyo suroy-suroy o ngari sa ospital nga mga kuan. Di mo na so si Pam sanay mo dumala diha. Tagaan ni mo gigayon kung tinuod ka nagmahal sa Sugbo. Tinuod ka nagmahal sa mga Subuanon. Di kay imong sabutahion kining matud pa sa pamahayag ni Pam Bari 4 mahigala sa report. Kini karon nga nanggawa sa media. Last minute political sabotage. Straight to the point. Imo man sabotahon nga mo na imong ipatuman nga programa. Unsa man mapiit ng sunod nga administrasyon? Sama itong 1.2 billion iyang ipa butang daan. May ganit kinabantayan na to. O sa may gustuhon ni Pam inikabot niya. Marbagyang tuyuon magsabotahe ba? Pagkagabihan ng babayhana. Straight to the point. Now, atong klarohon ha. Kining imo Gwen, Governor Gwen, outgoing Governor Gwendolyn Garcia,
Mana mahibaw ang katawhan ug sa atong analysis. Ug tinuod ka nagmahal sa mga subuanon, muhimo kag transition team nimo nga imong i-turn over o klaro aron nga anaha kanang di naman ko gobernador para sa mga subuanon mo ni ang mga pamaagi mo ni mo una. Aron nga duna mahigalay hapsay nga turnover makapadayon pag serbisyo si Pambari 4 mga kahigalaan. Sports ba unta kung tinuod kang duna kay pagmahal sa mga subuanon. Pero niya mga higalawa mo klaro iyang transition team, wa manghigalay klarong pagkagrabeha. So iyang gusto mga higala nga of course, ang mga tao ha sabton lang ginato. Kini si Pam balik 4 nagsugod-sugod lang. I hope nga kamaog si Pam ani mo kwan, paningkamote gid Pam. Maningkamot ta og atong paghinaot nga magmalampuso ng iyang administrasyon. Kay lahi ni sa administrasyon ni Gwen ang iyang mga priority. Na kining kang Gwen kalaki sabotahe kini. Aron nga mapalpak si Pambari 4, gusto niyang mapalpak. Kanalagunda no, inay imong klaro na imong transition team, wa pa gyud hantod ron. Wa pa gyud sa kadawat laging pildi siya. Ipauna og kwan ka nagprotesta man ni tan-aw na ko ining sabotahion gyud niya. Ang transition team way klaro. Unya kini mga higalang kwarta mahigala iyang ipang mangita sa pamaagi nga wa na kwarta si Pambari 4 aron mapalpak masuko ang mga tao ni Pam maingon din sa tanawa wa lagi klaro na inyong kwan inyong gobernador Straight to the point. pinagis pagsabutahe kung man iyang gihimo limang ka na mahigala katulang 1.2 billion klaro man to mahigalang palusot niya may ginit nasakpan karon na po iyang memorandum di mo masabot ning gabihan ning babayhana ka. Straight to the point. Nagtuo siguro siya mga kagilaan ba nga na protesta siya o niya while magprotesta siya iyang samok-samukon si Pambari 4 para dili maka-perform kay magplano ni Day kay mabalik pa ni Day 2028 sultian ta kagawin ka na imong style Gwen labi na karon ning kuan nimo wa jud kay pagmahal sa mga subuanon prangkang pagkaistorya nimo Straight to the point. imong sabotahion na spam nya karon ha unsay nahitabo kadtong ato mga district hospitals ato mga provincial hospitals ato to mga doctors mahigala nga at the height sa power ni Gwen wa na lang gitaon sila maningog karon pildi naman magkasabot sa nga wa sila maningog kay grabe kontrahan ka ni Gwen Garcia ikiha ka gamiton ang balaod way gipili sa hashtag ng mga gagmay-gagmay na lang nga comments in town apilon pa mahigala kiha mga pobre nga mupadayag ka sa imo bang gibati sa gobyerno freedom of expression man soko siya gipanggukod niya Straight to the point. di wala gyud manghigalay makabadlong wala gyud makasuggest kay mo suggest ka mahigala di sa kauyon gukuron ka man karon sa mga doktors wala sa maningog karon itingog na kini mo ang post mahigala sa usa ka doktor ako ning basahon nakabasa na siguro mo ani I presume pero ako lang ning balikon lang kay aron ma-analisar na to o ma-emphasize na to labi nang ato mga igsuon dito sa kabukiran nga mauni ang tinuod nga gibuhat ni Gwen muna nga gawa sa MCWD nabulyaso man siya na kaning patubig-tubig mga kaigalaan nga iya pong ug naay business mo apil-apil is business Gwen kita maoy mabalaka nga mamahal Straight to the point. naipantalan mas mahal pa mahigala ng iyang bayranan sa South Bus o North Bus Terminal o mag-drop off kag pasayro kontra sa mga to kag pantalan may na lang gani wa na ka kuyawan na pug ko ining sa third bridge nangayo kag duha ka seat sa third bridge ining sa Sisilex mamahal na po noon yung bayranan na to Istolfe nirising na pildi ka mo na tinuod nga kahimtang sa Sugbo mahigala sa itong mga hospitals ato mga provincial hospitals Karkar, Danau, Bugo, Balamban o mga district hospitals mauni ang nahitabo ang puso sa kadoktor nga na-assign mahigala sa Karkar Hospital paminawon yung mayo o unsa ka tigpakalunin no ni mahigala kunuhay mo
adto-adto gakos-gakos sa mga kabos. Unya ang tinuod gud nga serbisyo naa sa basic kining healthcare. Sige suroy-suroy. Muna ako kang gisgutan anig balik. Imbes ka na kalimot na ko aning isyu ha. Ako kang balikan ani kay niya ini mong memorandum iuna na po nimong suroy-suroy. Si kiat-kiat nimo diha gwen. Wala na yung katol siguro na imong lapalapag siglaag. Yo, si Doktora Sai Pacanya Villanueva. Mo ni iyang post Akong basahon ha. Nakabasa naman mo ani ba, pero ako lang basahog balik kay pag-emphasize na to niya atong i-discuss. Ingon siya mga kagalaan. Doktor niya na say ni sa karkar. Amo to sabay kasuko ni Gwyn ini mga doktor nga pwede bigyan sukuan niya dai. Iyang gipanangtang mga doktor niya gihimo niya may galang. Nag-hiring sila permiro agency. Wa mga apply mga doktor oy. Sabay tan-aw nimo sa mga doktor Gwyn. Kahago na nang magkuha kag profession pagka-doktor. Imagine ka nang napa na say preparatory course. Unya man adto ka sa medicine proper. Labing minus mga 8 ka tuig ito sa 9 ka tuig o na ka mo graduar. Unya paghuman mo mag-espesyalista pa ka daghan pang katuigan. Ha? Ang atong hospital ini mga doktor mahigala taas. Kay bili man kag iniskwelahay nila pila katuig ng iniskwelahay. Pero yang tan-aw sa mga doktor mahigala mura lang yung himo agency na lang. Sa klasiha sa kuan ni. Kay mo lagi na og maghisgot og doktor labaw pa sa ngilngig oy. Labaw pag espesyalistas gwen. O maghisgot og medical aspects siya mo ay pinaka-bright. Labaw lupig niya mga doktor. Bisag kinsang espesyalista lupig niya. Og ari ka mga higala sa balaod, labaw pa sa abogado. Og ari ka mahigala sa hisgutanan ng mga sakit-sakit sa baboy sa African swine fever, labaw pa sa mga veterinarian. Ako lang ang giagi katawa-katawa. Ha? Kaya naunsa ning babayhana mga kaigalaan. Naniya kini mahigalang giingon ni Dr. Sai Pacanya Villanueva. Ato ning i-explicar. August 2019. Ato pa niya. I was a medical specialist at Karkar Provincial Hospital. Usa ako ka espesyalista diya sa Karkar Provincial Hospital. The then Cebu Lady Governor had just been re-elected 3 months prior. Yan na 2019 na re-elected na si Gwen. Kanahimo man ng kongresuman lagi na balik pagka-gobernador. It was her epic comeback and people would jokingly say, "Hell hath no wrath than a woman scorned." Bantay la mo, murag ana ba, no? Bantay daw mo ang iyang post sagol Bisaya, sagol in English. Matod niya ni. Bantay daw kay revenge, not change was coming. Bantay mo kay ang panimaos, dili ang kabaguhan ang nagsingabot. Atod pa yung post niya. In the early months that followed, rumors had spread that she would be firing a large number of government healthcare workers, because there were too many of us. Matod pa niya mahigala. Mano tinuod ni hitabo ha? Kato mga tao sa probinsya na minaw na ko karon. Kani ka makaluluoy ang kahimtang nato sa ato mga higalang healthcare sa probinsya. May namasayod mo unsa ka sabay akong terminong gamiton ning Gwen. Launahon ng ganyan ang suroy-suroy, kiat-kiat. Nga di ay mga hospital tenluuya gyud kayo. Ha? Pastilan. Deo, miingon mga higala nga kanana ang dunay mga huhungihong nga panangtangon ang daghan nga mga government healthcare workers. Tungod kay daghan na kuno kaayo sila. Ingon siya, we were overstaffed, quote-unquote. Daghan kuno sila. Mind you, during the term of Governor Davide, this is what overstaffed look like, at least for my specialty, internal medicine. At least 2 medical officers at the ER. So katong panahon ni Davide, at least ang mga hospital sa ito Indaken, medyo okay to. 2 ka medical officers sa emergency room,
at least 2 medical specialists to man the wards. Dunay duha ka mga medical specialist sa mga wards. At least 1 medical specialist for the ICU and inter-department referrals. Mo ni ang giingon niya. Dunay usa ka medical specialist sa intensive care unit. That's not even counting our pediatric specialists, surgeons, anesthesiologists, OB-gynecologists. Yes, naana sa una. Straight to the point. Kaya mo na kining post may galang doktor Sai, kini naanit sa una. Yes, naana sa una. Kining pediatric specialist naa sa una. Surgeons, anesthesiologists, OB-gynecologists, naa. Sa Dr. Bisan pa og public hospital to, medyo kompleto to, hindi kin. Nato bitas gawas na, so ilagyan ng tagaan og dako nga value, dako may galang focus kining sa healthcare. Kana mga government hospitals ito, mo man mga kwan. Pero karon at least ang mga doktor ha, mo na ako gingon nimo Gwen, pagbaton din ha og delikadisa Governor Gwen Garcia. Kay mismo gani ang mga doctors, ako doon ako ng istorya, di lang magpa-mention. Nasa mga doctors karon nga, doctors for PAM, willing sila nga mutabang. Ngani, doon ay nag-text na ko nga, doon na magani i-donate o mga dialysis, ito mga machines bitaw day. Daghan ang mga tao nga mga civilians, kato mga tao nagpakabana mo tabang man gani. Nga ikaw imong sabotahion na diha, kaya adto nimo igasto ng surusuroy nimo. Straight to the point. Ayaw apilan sa imong kiat-kiat ng uban. Straight to the point. Saan ni mga higalang? Kining imong memorandum, magahin og trust fund kuno para sa iyang surusuroy. Unahon ta sa ning dakong problema sa atong health facilities. Una sa una, matod pa niya. Akong tiwason ng iyang post. Did I mention ICU? We had an ICU. Kining ICU, may naami ICU sa una. Kining intensive care unit. Bisag public hospital ana ni address na mahigala. With competent critical care nurses. Dunay nakamaan gyud nga mga competent na higala nga mga nurses. A functioning peritoneal dialysis unit to serve the provincial Cebuanos who could not afford to travel all the way to the congested Soto in Cebu City for a public hospital hemodialysis. Tinuol bitaw na mga higala kanabang tokas probinsya na duol nga hospital. Ana gikas duol. Di maka ang gasto nimo ari ka sa Cebu City. Tis dili malalim nakay pasinti anang Vicente Soto. Dili malalim. Ang linya gud na Vicente Soto gud nagod na sa mga 40 ka pasinti nang naa. Ako ka experience man gyud ko anak kay katong kong amahan ako man tong ibalhin ta sa Soto kay tungod sa kamahal na gikayo sa gastuhanan ba. Na ospital tong kong papa. Unya mahal na kayo akong kuan dito day ngita ko pamaagi ko niya. Sige, pwede ko makaadto pero linya ang among linya ika 40 mi. Kusus Ginoo ko. Mao na sitwasyon sa Vicente Soto. Ina kog bakakon, pangutana mo diha og dunay mang paopera ana. Daay mga mo kita go na mahigalas ko sa Mindanao nga kun na ako diha. National government man na. Maghuuta dihan dapita kung anak tanan. So, may na nga dito pa lang sa public hospital sa ato mga provincial hospitals, maatiman na nila. Kato mga dagko na gyud kaayo. Ilang i-refer sa Vicente Soto. Pero kining hitabo ang mahigala por bida. Naa ang atong provincial hospital sa una. Kaya ba mo pagabot ni Gwen, kining gipahinganlan nga mga services hospital, nawagtang. Kinanak kasalbahis kining babayhana, nga di na lang tanaton isgutan ni nga kuan kay 11 na lang kaadlaw pero daghan pa mang himuon, 11 kaadlaw na lang kagawin hamo, check out na ka. Alas 12 sa Odto John 30 check out na ka, Basig mo extend pa ka, dili na motel ha, basig mo extend pa kag short time. Straight to the point. Tagai og kahigayonan nga kanang bag-ong manager karon sa atong probinsya, muhay mo sa iyang desisyon unsa iyang mga priority. Kay mo nay hinungdan nga gipili isa sa mga tao, no?
kanang imo gwen nga suri-suroy, wa na ganahin mga tao na. No? Kay gustos mga tao nga ang among lalimang ka nagway gapas ng tambalanan, bisag bitadain maltayo litwa, sa man nimo? Way mga tambal, way mga doctors. Ya, sikag suri-suroy dito. Mula na ba niya suri-suroy nga kuan gyud kay da bungga kay nga suri-suroy. Nya paghambog dayon niya nga richest province. Bunggang suri-suroy niya mga hospital nagkamamo. Straight to the point. Sang klasiha. Namo ni giingon ha doktor may nagpost ani. Ingon siya mahigala nga at that time fully equipped operating room that can cater to not just general surgeries, cesarean sections, but even highly specialized orthopedic cases. So naasla ana. Ang ato mga provincial hospital sa una naay capacity ana. An matod pa niya. Doon na pa mahigalay established outpatient department where manageable cases could be followed up, hypertension, diabetes, etc. Uptake nga emergency room nga kami ang bahaon sa referrals, even tourists, plus a fully stacked minor OR. Kining operating room nila. One of the visions at the time, usaday ko no sa ilang mga visions sa itong gayon na, nga gipang butang across bulletin boards to listen up to 90% of the referrals to Vicente Soto Memorial Medical Center. We would joke during duty. Nganong i-refer guna nimo sa Soto nga di ba di ay takibaw mo manage og dengue? We would not even refer manageable stroke patients kay kaya na mo. Ma-win off sa ventilator, ma-extubate pa. Inana ang capacity ha sa ato mga public hospitals, to mga provincial hospitals at the time. Naaslay ICU, naaslay og tubuhan ka dito, matubuhan ka dito, i-intubate ka, pero maka win off, naay mga kaya nila nga ma-win off nila ang ventilator. Kaya nila may gala ma-extubate dito sa probinsya. So di na kinahanglan mo biyahe paglayo in town. Lalimang kang mo biyahe kaglayo nya mong katulganan diri sa Cebu City. Nya ang tugutan ra mo bantay na ka sa Soto Usara. No? Asa man matug ang morelibo. Di man po na mahimog kay karelibo. Magbantay kag masakiton. Subunog to mo bantay. Manang tuwa sa probinsya, toral to dool, mas mubarato mahigala ang pagkaon dito. Ang uban uli-uli na sila mga balay. Kaya ra nila mahandol sa hospital sa una. Kanang mga klasiha sa, imagine ka kanang ma-intubate mga higala bida. Kuya-kuya na magana. Kanang na nakiibutang sa ICU. Kuya-kuya na intensive care unit. Pero kaya nila, doon ay capacity ang ato mga provincial hospitals at the time, ang ato mga district hospitals at the time. Panahon Davide. Ngayon sa'yo nahitabo, matod pa. Niining maong vision mga kagalaan nila. Few months before J1, kanas guwen I had attended a meeting at the Capitol led by then Provincial Health Office Chief Dr. Rene Catan, where plans were set to establish a residency program for the main 4 specialties. Kini in English man ni magala ko lang, di ko lang tagsaon gyud kay malangan man ta. Ang iyang kwan lang. Ang iyang in a nutshell mahigala nga at that time do na sulay mga plano nga do na pa mga higalay residency program. Upat ka mga specialties at least. IM, pediatrics, surgery, ub gynecology. Kani gamit gyud kay probinsya ni. Kini mahigalang internal medicine gamit gyud na kayo dito, kanang sa pedya, mga bata, mga surgery gamit kana kay sa mga buntis dikin. Mo nay og ma-address dito sa probinsya mao ginay dakong butang nga angay mahigala matagag pagtagad kaya nila sa una. Unya matod pa kining maong mga plano, the trainees would possibly rotate across all the provincial hospitals and when they graduate would serve back to the community as full-fledged specialists. We were supposed to form a training corps, creating a training manual and apply for accreditations. Straight to the point. Nindot na totoo lang mga plano day. Nga dunay mga doon sa residency program o niya kinibang mga pag-rotate dito sa mga hospitals ba niya mo pag-graduate na nila mo
ilang ibalik ang ilang serbisyo ngadto sa komunidad. So promising until May 2019 when she rose again to power. Promising kay itong mga plano hangtod niya itong Mayo 2019 nga nibalik ni Gwen. Straight to the point. Mo ni pasabot ini ang post. Drawing lang may kutob. So kato mga plano kutob na lang yun sa drawing. Rumors of the mass layoffs did come true. Sus ang katong huhungiho nga manangtang daghang gipanangtang na hitabo yun. Straight to the point. Panangtang niya. On August 2019, while I learned I was pregnant with my eldest, I was the very last and only IM doctor scheduled to go on duty for the entire hospital for a whole weekend. Limang ka na? Atong panahon na, kung buntis siya atong panahon na, di ilalim ba nga, mabdo siya atong panahon na, unya siya mo ay katapusan, og siyara, ang doktor mahigala, IM doctor, nga nakaschedule nga mo duty, sa tibuok hospital siya rin doktor, nga IM, nga mo duty sa tibuok hospital, for a whole weekend. Straight to the point. Asa magamingita na, tibuok weekend siya rin usayam duty nga IM. Nagiingon pa dili may gala. All adult patients for 48 hours were mine and mine alone to serve. Imagine ka dahi, kining 48 hours siya rin usay siya rin serve, wa may lain. Kaya gipanangtang ni Gwen. ER, wards, dialysis, ICU, OB, surgery referrals. It was in preparation for the fateful Sunday, where a list of all the fired healthcare employees will be posted at the hospital entrance. So, sige-post na dito mga tangtang. Tinaghana din sila nga tangtang. Janitors, record staff, aides, nurses, doctors, etc. It was the most gloomy day. Matod pa niya. Mao kadto ang labing ngit-ngit nga adlaw. Straight to the point. Labing mingaw nga adlaw, labing ngit-ngit nga adlaw tong panahon na. Matod pa Dr. Sai. Everyone was scared, disappointed, and anxious of where to look for work if their names will be on that Thanos list. Kada matag-usan nila na nagpanghadlok, na disappointed, nabalaka, kung asa mangitag trabaho, kung say gayon nga imungan maapil dito sa lista. Straight to the point. Inana kagamhanan namo na nga ang katawhan man naminaw na koron, inana ka mahinungdanon ng atong buto. Matag panahon nga doon ng eleksyon, inana ka mahinungdanon. Nga atong butuhan ka ng tao gyud nga tarong. Ang desisyon tarong. Ang mga prioridad tinarong. Di ka ng mga taong mga sus, di pa lang taon diir maayong balikason. Kaya ko na lang katawa mga kaigalaan. Kaya naman ka na umupilit tagkuan mahigala, bida. Kanang tarong nga tao nga kuan yun. Mo nang gihimo ni Gwen ha? Para mahibaw mong tanan na naas probinsya unsa ka tigpakaron ingnon lang ni iyang kalaki nga suri-suri sugbo lipay-lipay na hala sayaw-sayaw salig lang maayo mo sayaw. In fairness, Gwen, maayo mamusayaw. Pero mas maayos pamila. Medyo graceful to sayaw sa pamila. Na, mo na yung mga kagala, no? Giingon din yung mga kaigsunan. I could imagine the same scenario must have gone on the other provincial hospitals, provincial and district hospitals of Cebu at the time. O na iya ma-imagine mga, unsay nahitabo nila sa karkar mo ito nahitabo sa uban mga higala nga mga lugar. Unya, kinini ang ingon diri. The next day, as expected, kay pirti man niyang kapuya duty lagi. So, pagkasunod adlaw, I was very late to make rounds on the stable ward patients, most of whom were very angry already. Limang kay doktor pajutiho ni mo siyara usama higala IM doctor at the time, tibok weekend mga kaigsunan di pagkaugma mura sa may galag na kwan na late siya day suko mga pasyente. Suko mga pasyente matod pa quote unquote ingon ganina rami gahuat ni mo dok
dugay kayo mi maatiman. Hantod kanus apa in taon mi maghulat moabot ka dok. Murag mga pasyente suko ba? Ha? So siya may gala mi kalma lag tubag mga kailaan. Kaya ba ka duty ko siya tibok kwan? Siya usa. Exhausted and with a heavy heart, I calmly asked. Kanabang na-exhausted bitaw siya taon. O niya, uban sa bugat nga gibati niya sa kasing-kasing. Bugat imong dughan bitaw day. Nangutana siya kalma lang nga pangutana, Ma'am, kinsa di ay gani imong givote as governor? She haughtily exclaimed, si Gwen. Ang tubag sa ko niya, suko sa doktor, Dok, di man ka na dugay, magkarap. Bugul-bugul mga tao dito, nga nalangan ka. Imagine kag di malangan siya rausa na duty. Ha? Di pagkaugma, nalangan. Bugul-bugul mga kwan ito, di man ka dok, dugay mga. Iyang ipangutana, kalma, kinsa di inyong gibutala governor, ma'am? Si Gwen, pinaanak pa day. Haughtily exclaim. Kwan pa yun? Ano bang, in high pitch sinira, si Gwen, pinaanak ba? I said, sorry ma'am, ako ra isa nag-duty sa Tibok Hospital para sa adult nga pasyente. Og sugod karon. Muni ang ingon dayo. Kuya wa pagtuwag kisa man da imong ibutala ma'am? Si Gwen. Iyang giingnan. Now, I said, sorry ma'am, ako ra isa nag-duty sa Tibok Hospital para sa adult nga pasyente. Og sugod karon isa na lang ra bagyod ang mag-duty. Si Gwen man ang nagpatangtang sa sobra sa katunga nga doctors ug uban pa mga healthcare workers sa Tibok Province. She was stunned. Nakugang kadtong niingon, si Gwen. Ingon niya, sorry ma'am. Usa na lang yun. Usa na mo duty. Ha? Kaya gipatangtang ni Gwen. Usa pa nakugang in taon tong maong pasyente mga kagalaan. Straight to the point. Muni kadaot nga nahitabo. Kanang decision maker bitaw man nang dili na to mga higala. Usikan ang atong buto tarungon na to kung kinsa ni decision maker nga naa. Si Gwen may decision maker. Gipanangtang niya ang mga doctors. Nagkugang to maong nitubag mga higalag, pina-high pitch nga tubag nga si Gwen ang gibutalan. Oh. My name was unsurprisingly listed as part of the Thanos snap. Apel yan nga lista dito na ha? I ended my last duty seeking what was once a vibrant, efficient, now seemingly abandoned provincial hospital. So wa na siya may gala iyang naundang ang iyang katapusan nga duty niya nang maong hospital sa Karkar. Ha? Niya nang usa ka higayon ni ana nga labihan ka vibrant hospital, efficient hospital. Naundang sa may gala murag abandoned hospital ang maong provincial hospital sa Karkar mga higala. Straight to the point. Abandoned. Murag ito gibiyaan ng taon day. Nagtanaw, nagbasa ko ano ba mura kong nasakitan nga ang mga tao taon best probinsya wa in taon sa kanang inosente taon ba dok sukol dok di man ka dok kanulangan man ka wa sa may bawo nga katumang doktor tibok weekend siya lang usa na duty ha wa na matiman ang mga tao dito sa probinsya ingon doktor ma'am kinani ang sa gipatangtang man gawin ang mga doktor taon mo ni nahitabo. Straight to the atong point. balikan mga kaigsunan kining post ni Doktora Sai Pacanya Villanueva. Ingon siya mga kaigala Andre ay my name was unsurprisingly listed as part of the Thanos snap. Ang iya ko nungan may gala dili katingala na apil ko sa lista. I ended my last duty seeing what was once a vibrant, efficient, now seemingly abandoned provincial hospital. ICU closed, peritoneal dialysis closed, private rooms closed, and OPD closed. Only wards remained open. Grabe kaminghoy ang hospital, samtang grabe ka busy ang ER. Muna na itabo. Murag i-abandon ang hospital. Na sirado. Di ba ka sa una may gala? Na ay ICU, na ay dialysis. Pero pagka hitabo ato mga kailan, close ang ICU, close ang kining peritoneal dialysis, ang private rooms, ang OPD closed. Sirado. Wala may muman. Sirado. Grabe kaminghoy ang hospital matod pa niya. If you reach
matod pa mga kaigalan, if you reach this far on my long post today, after the 2025 elections, I hope you are reminded how power really does not rest on who is sitting on the high throne. You gave them that power. Politicians only win if we let them. Straight to the point. Tinood na. Muna yung dakong leksyon mga higalas mga tao. Nga kana bang pagbutar na to, inana kabalaan ang atong buto ha. Timan ininyog mayo. Inana kabalaan ang atong buto nga atong napatangtang si Gwen diha sa Kapitolyo. Kay guwa na to mapatangtang na. Unsa man may tabok sa mga hospitals. Nga kaniadto may gala naaman na. Naaman ni maong mga services. Ha? Eman ka na iyang giingon dayo. Akong balikan iyang posa. 2 medical officers sa ER, 2 medical specialists sa wards, 1 medical specialist sa ICU. Wapay labot sa pediatric specialist, surgeons, anesthesiologist, o gynecologist. Yes, naami ana sa una. Pag-abot ni Gwen na close. Straight to the point. Manawa ka-realize ng ato mga kaigsuunan sa probinsya. Mamunay gibuhat nining gobernador Gwendolyn Garcia nga ang iya may galang giuna ang iyang kiat-kiat nga suri-suroy. Straight to the point. Nakaroon naghimog memorandum nga suri-suroy na pod mahigala mo number 1 din sa memorandum. Tiya mo na usa ka porbida. Ambot sa uban ako pag termino gamiton ani day. Nakabasa kining post mga higala ni Doktora Sai Villanueva makaingon gyud ko. Nga kining mao mga services naa kaniadto gitangtang ni Gwen ako kaingon nga salbahis kini nga klase sa pagka gobernador. Straight to the point. Di pa taon di maayong balikason. Nga karon di pa gid ka manaog diha daghang pagkagimuon mana ang mga taong Subuano no kini sa plano ni nga iyang sabotahion si Pam para inigbalik niya 2028 magpapili sa balik mo niya panghambog tawaway na himo iya gyud sabotahin man niya daan. Ha? Muna nga mga katawhang Subuanon nahibaw mo diaron unsa ka sinalbahis na iyang gihimo. 11 ka adlaw na lang siya ha giihap na nang iyang mga adlaw pero daghan pang kadaot iyang nahimo. Kadaot ba ni? Samot nagtagaan nimo nag another 3 years. Inana ang kadaot niya ang gihimo. Ato nang giiphan na lang sa pipila ka mga adlaw na lang naa sa Kapitolyo. Pero ang damage mga higala porbida ka haskag yung kiata. Kiat nga matang sa liderato. Muna ako Gwen giluod gyud ko nimo Gwendolyn Garcia prangka pag-istorya giluod ko sa imong panggobyerno des Kapitolyo. Tinuod lagi na. Prangka pagka-istorya may gala. Ako'y giluod ni ining Gwen sa iyang pamaagi, sa iyang panggobyerno diha sa Kapitolyo mga sukitig paminaw. Straight to the point. Na kamong mga naas probinsya karon, kining maong post ni Dr. Sai ning gawas sa man pagka-kwan. Kasabot naman sa mga doktor nga di taon lalim po silang kabahin unya magpanghadlok po sila kay harason mo sa kang Gwen. Ngingiga gigamit gyud ng balaod mahigala gamito no bala kiha. Nabaw sa kiha di mo to. Antod ron, duda ko mo nang ato ning iphan sa 11 ka adlaw na lang ni usa kay may tabo June 30 ani bisin mo naog day. Ningon sa di man kay gilimbungan mo ko ako may gobernador gilimbong man to. Kasig mo na imong teori ha. Ha? Ganun ang paprotesta ka para doon na kunuhay kay legal basis nga imong gi-question ang eleksyon. Ha? Imingon siya nga, ako may gobernador naman ko'y protesta. Ha? Kay katong eleksyon na ko maguto kay ang machine ba? Yang gipasingilan ng automated counting machine. Kung buhaton ng Gwen mahigala, diyan naging kakaingon nga, sus. Ha? Ang mga tao naging mahigalay, ambot lang. Basin ba, tagsabot to niya agad, akong giipan, wa pa gunong hipos. Muna magkaingon ka, kung sa kay plano niya nga, wa man manghipos ni. Antod ron, ha? Kaning nga, panahon ba nga gihatag nimo sa konstitusyon nga, kaning mga, ang gobernador, hasta mga local officials, tanan, hasta nga, itong mga sa, ini June 30, humana ang inyong termino. At least gikan sa May 12 napildi ka,
dako-dako kag oras unta nga manghipos ba diha. Kay nanay bagong guest og sa hotel pa ni 12 o'clock ha. Sa June 30, 12 o'clock. Check out na ka. Ang lagi niya pahimos ugal ato sa kalungsuran, turnover ko na sa mga projects. Wa pa gid nang hipos Kapitolyo. Kining iya pamilin-bilin ning iya kunuhay kon ba? Pag-establishar kunuhay ning iya nga ang plano ni day tan-aw na ko mo rematch man eh. Mo na nga kita nang hinaot nga magmalampuso ning liderato ni Pambari 4. I hope nga ang team niya maayo dunay kasing-kasing sa pagserbisyo og kanabang sincero ba para mulampos gyud. Wa may kon basta kay tarong na imong team na mulampos gyud na. Kaya rin nakabalik ni naning klasihas tao. Di mo nagkasalbahis mga kagilaan. Gipatuo lang tang ang probinsya, gipatuo lang kita'y pinakadato nga probinsya mga higala sa Pilipinas. Tanawang hospital. Wa mga higala ang mga provincial hospital wa na. Nasirado na ang mga ICU, ang dialysis, ang private rooms, ang OPD closed na. Kaya wa na. Gitangtang niya mahigala ang mga doctors, mga medical personnel. Nga nag-hire to sila mga kagilan, giagig agency, way nang apply. Sa mga apply ana in taong mga kadakuan ng profession, may gila doktor o niya imo lang inanaon. Karon gi-contractual diya pa ng mga doctors niya. Anya pamaagi nga murag kon ba, kupitan ng interviews Burgonya anak mga kagilaan. Kontrata. Unsa kay iyang kasuko sa mga doktor? Mo na nga kini siyang klasiha, di man may makarelate god kay og naay masakit sa pamilya ditso man sa private hospital ning ila. Andi sa ka-relate mahigala sa public, di ka-relate. O ya pag-abot sa private hospitals to mga ngilingig mga ekipo dito, to dito. Pag-abot mahigala dito og magka kuanday, gikiha po niya ang hospital. Sa ako na ibawaan sitol taong hospital day. Kaya gikiha ba kay ibaw na kay ni mga kuwapo di naman na mo kuan mga inanang gubot na kayo. Sitol lang nila. Wa kabayad ko no matod pasguil. Kaya ako lang nang agig kay subo man pamalandungon ning post mahigala ang Dr. Juan Say Pacanya Villanueva. Dugay-dugay ko lang ang taning hisgutan pero nawa na lang kus passing ba kay daghan kay issues. Karon unsa ba nga nabutbuot na pud siya nga iyang unahon ni suri-suri sugbo. Unsang klasiha sa pagka tao kini mga kagilaan. Amo na gwen nga maingon siyang kuan sa gilimbungan sa ACM. Asa may itong unahon pagkwintada kay 4,100 man ka mga precincts imong giingon. Mugasto ka og 100 million matud pas kumilik. Although ingon siya nga dili lagi kuno 12 million ra kuno. Pero si Pubi man nag-ingon ang regional directors kumilik. Nga mao ning gastuhon 100 million asa man kanang kwartaha gwen. Straight to the point. Daghan nagkwarta gyud no? Nya iya mahigalang ipakwintada balik kay tikasan siya sa ACM. Asa man ta magsugod og kwintada? Ako kang i-challenge dito sa liluan me. Tanawa ko na liluan sa to iyang resulta dong names. Kaya kanang liluan namas Christina dia. Tanawa ho? Ang liluan o tanawa. Ang resulta sa liluan 10,000 magkapit ang biya ni mo Gwen. Bada ko ang insulto ka ni Gwen. Naadiha si Frasco sa liluan. Naadiha ang imong anak sa liluan. Christina Garcia Frasco. Ang mga Frasco may nagdadiha. Nagdaog ang mga Frasco ikaw. Pildihan ni mo. Maingon kang gilimbungan ka sa kinini ang ay gipasaginlan ang automated counting machine. Anak ka sa liluan magsugod. Be asa man nga particular cluster precinct sa liluan. Di anak ta magsugod kay sa ato pa mga Frasco kumplito bantay ba? Naunsa man din ang hitabuan nga nalimbungan man kadinha nga kumplito man le mga Frasco gunang naa diha. Si Congressman Frasco iya gunang Baluarte. Si Christina naa diha imong anak. Unya ang imong nya napildi ka dinha kay gilimbungan ka be. Kumplito mo sa nagbantay diha. Ang kumilik gani nga chairman pareha mo kapilido. Unya mingon ka nga gilimbungan ka sa masin.
Bala ako kay challenge be. Og moingon ta nga atong ipon o balik kay ni protesta ka. Tambagan man ti ka nga ay nalang tag protesta. Karon ni protesta man gyud ka. Inigawas ani unya sa resulta mo samot pagkadako ng imong biyahin o ni Pam. Akong pangutana magsugod ta ni liluan, dali ta sugod. Kay labo na adya. Moingon kang pasangil ka nga naay tikas na sa liluan nga pulos man plasko ng naa diha. Kumplito man kagbantay diha. Kana spam gani wa man ay kumpletong watchers. Nagkuwang mga nilang pam nga tarpulin. What? Hasta mga watchers nagkuwang. Na mga area dahil wa na watchers pam. Kanya mo, agway watcher mo pa naglimbog. Iyawa na sa mga kinini ang ICM oy. Ang iya ko nung buto matod pa niya ang buto na adto ko nung pam. Astilan. No, be ato sa liluan ta magsugod. Ay man dapit sa liluan. Kay di man ay pwedeng istorya lang gwen. Kamao-mao man kag balaod be. Kamao kag rules on evidence kay nakalo man ka. Nakaeskwela man kag law. Nagabugas siya man kag kadali. So sa rules on evidence kasabot kani pwedeng istorya lang gwen. Besulti mi asa dapit sa liluan. Unahon na to na kay labon kumpleto bantay dito. Labong mga flasko nang naa. Sa to pagununay limbong wa kabantay imong mga flasko. Wa mabantayin Christina, wa mabantayin ni Doc Flasco. Usa man wa dito maka ang kape na nila katong 3-in-1 Doc Flasco 5th District Coffee. Ano natuog din ning ilang magwa dito ma-service sa kape ug maahon. Asa tong kape ni Flasco dong naboto diha dong. Na may kompleto magkape so nga naman nga nakatuog man ang nagbantay. Kape Flasco Barako ha. Arita magsugod sa liluan. O moingon ka nga kani o. Oh, paglaom sa kinto. 3-in-1. Congressman Doc Flasco Coffee. So, ato pag-eleksyon yun, yatagag kape ito mga watchers. Sigurado na kabantay gito sila. Di gito hingatogon sila dito. Kumplito mo mga gamit, kumplito mo mga watchers. O nya, be, magsugod tag-ihap sa liluan. Kay mingo man ka nga gilimbungan ka sa ACM. Gitikasan siya sa automated counting machine. Nga mang naunsang hitabua. Nga doon naman to'y final nga pag-seal bitaw day sa mga ACM. Nigibantayan naman na diha. Kumplitog bantay o ililuan ko na. Nago na diha ang imong anak. Na diha si Flasco, congressman. Nya, kumplito sila kape. Ang agna nga tuog sila, nya, kumplito sila kape. So ako pangutan na ron, kaya di man ta mag-isgo to, mamasangil kang ipakuan na, may asang ebidensya. Kaya doon naman to final testing and sealing. Ha? Kato mga schools, gigwardyahan o mga pulis, mga military, kumplito mo gwardya. Nga na, sa liluan magsugod. Ano magkaingon ta ba nga? Complete yung bantay diha. Inyo ko ng balwarte. Inyong balwarte na ta magsugod be. Hain dapit ng particular clustered precinct nga ni Kagar ang kuan. Automated counting machine ha. Asa dapit? Ikaw di pala ni Undeer magkaya balikason ni tatikag di pa ni Undeer.